Ana ka ba'y mga tinago? O nasayod ka ba nga mao kini ang pagkahukman sa Dios sa tagsa kanato? O kung mao kini, unsa ang angay natong pagabuhaton? Mga igsoon, mao kini ang atong pagkaisgutan. Hello mga igsoon ko din ni Kristo, mayong adlaw kaninyong tanan. Dinhi ninyong videoha inyong mapaminawan ang tingog sa katawo nga gigamit ug gipuy-an sa balaang espiritu sa kamatuoran. O karon ang atong pagaisgutan mao ang mga pangutana bahin sa atong mga tinago. Kanasayod kita nga kadaghanan sa mga tao wala na sayod nga ang tinago di ay sa tao mao kana ang paghukman sa Dios ngare kanato kay ana man kana sa balaang kasulatan. Mga igsoon, mao kana ang hatagan og pagtagad sa maong tao nga kanunay kong gisgutan nga na kaninyo nga usa ka tawo nga gigamit og gipuy-an sa balaang espiritu sa kamatuoran. Busa aron inyo kini masabtan ang tanan ato siyang paminawan. Ana ako'y pangutana kol kini labing mahinungdanon kini nga mga pangutanaha kay kasagaran gid sa mga tao sa tibuok kalibutan punta kasabot og wala po nakabalo kung unsa ang ihukom sa Ginoo kanato. Ana sa balaang kasulatan ako mismo nakabasa niini sa sulat ni San Pablo nga ang tao di ay hukman pinaagi sa iyahang mga tinago ug unsa man kini ang buot pasabot ni Hesukristo niining mga pulonga ug kana lang ang daghang salamat. Salamat kay nabasahan nimo kana sa balaang kasulatan. Ang buot kong pasabot, ang tao di ba magpakaruingan man, musulti og nahigugma, musulti og nagatiman, musulti og nagpaubos, musulti sila balaan, musulti magwawali o magsasangyo, nagatuman. Nigawas ka na sa baba mga anak, puros ka na pagpakaruinan. Apan unsa man ang mga tinago, nagatabang ba sila? Sama sa mga nag-alagad sa simbahan, nagawali, nagasulti. Sulat ka na ni San Pablo kay Timoteo. Anaamang gani dito, nag-alagad sa simbahan, ayaw paghubog-hubog, maayog kinayag batasan, maayo muatiman sa iyang pamilya, dili hakog og salapi og kwarta. Pwede ka na isulti sa tawhanon anak nga sila dili hakog, dili palahubog. Apan sultian ko kamo, inihap manggani ang inyong mga buhok sa inyong mga ulo. Bisag wala pa ninyo nasulti, nabati og dadungog na kana, mao kana ang mga tinako. Kaya ang inyong baba ana dia ang dila, mamakak, mamutpat, ug magpataas, magpakaronginan. Apan wala di ay ninyo gibuhat. Mao kana ang akong giingon kaninyo. Mag-unsa man ang pulong nga wala gibuhat. Kanunay ninyo gisulti nga nagpaubos. Apan wala kamo nagpaubos. Kanunay ninyo gisulti nga kamo nahigugma sa inyong kaaway. Apan anaa ka ninyo ang pagdamat. Sama kaninyo sa tao, wala ka na nakabalo sa iyang kinaya. Mao nga adunay mga tao nga nasuko kaninyo tungod kay ikaw wala nakabalo sa imong mga tinago. Ambot kong ipasapat, muhatag ako kanyang panag-ingnan nga kalibutan. Nganong nasuko ang tao sa usa ka tao kay tungod ang iyang sinultihan, insultador anak, og hakog siya kung ana ka niya, kanunay lang nangayo. Siya wala nakabalo kay iya kinang kinaiya, kay wala man gigamit ang insaktong timbangan. Sabot kong ipasabot kaniyo sa sumbingay. Kung mantigo siya mo balanse, mantigo siya mo gamit sa iyang mata para sa iyang lawas, ug maingon siya sa kaugalingan, nganong nahiubos man kining tawhana kanako. Mao kana ang mga tinago. Sa dihang aduna ikaw kahiubos, bisag wala nimo gisulti kaniya, apan anaa di ang pagkahiubos o pagdamat. Gitago ka na sa imong kasing-kasing, mabati ka na sa nag-atiman kaninyo. Ug dili ka mo mahimong balaan
Balaan lang kamog sinultihan. Apan wala kamo nagabuhat. Anak, ang Diyos mo'y tag-iya sa tanan. Ang pitik sa espiritu o ang tinuod nga espiritu. Ang inyong kasing-kasing pitik lamang ka na sa espiritu. O gana ka ng espiritu, magsulti sa kamatuoran. Sa inyong mga tinako, maugilimpiuhan ka mo, pinagi sa balaang kasulatan. Sa wala pa, kamo nagabasa din eh. Isulti na ka na sa espiritu. Apan, di ba, aduna ka mo yung mga tinako. Ug mayon ka mo, mutuman. Ambot ko ipasapat, mutuman ka mo sa pagbuhat. Apan wala man makita sa inyong binuhatan, nga nituman ka mo. Wala ka mo nakapasaylo. Kanunay ka mong nagaingon, pasayloa kami sa among mga sala. Apan wala ka mo nakapasaylo. Mao ka na ang inyong mga tinako. Nag-ingon ka mo, nga kamo Diyos na. Apan ang inyong binuhatan, iya sa kalibutan. Abot ko ipasapat, nga nung iya sa kalibutan, anaamang ka na sa balaang kasulatan, nga ang kalibutan ka, dili na ako. Kaya ang mga tao nga nagpuyo din sa kalibutan, ni paborman sa mga tao nga makasasala. Puro nagpakaruinan, nagatago sa kaugalingan, nagbiste ang puti, nagawali, nagabasa, apan wala nakita sa ilang pinuhatan. Busa hukman ka mo sa inyong mga tinako. Kaya ang Diyos, mao ang Diyos sa tanan. Sa mga ako, mao ako. Dili ka mo mamahimong ako kung wala ako kaninyo. Ambot kong ipasapat, kung wala ka mo nahigugma sa nagkinahanglan, wala ako kaninyo. Kay wala man ka mo nahigugma sa pulong nga akong gibilin kaninyo, haron ka mo malinaw. Apan kung nahigugma ka mo sa nagkinahanglan, wala ka mo nagatako. Kung dili nahigugma ka mo, ana ako kaninyo. Mao ka na ang gisunod sa kadaghanan, anak. Mao nga ana ka na sa balaang kasulatan. Gisulti ka ni sa espiritu. Sa wala pa niyo nagabasa ang inyong mga tinakaw. Ang inyong wala gisulti, bisan sa imong asawa, sa inyong pamilya, sa imong mga anak, kay mabati o madungo, walay dili makita sa Dios. O mao ka na ang hukman kaninyo. Kay kung magawas lang sa inyong baba, dali raman pagsulti. Sama sa kong ingan, dali lang ang pagaladhalan, pagkaon sa seremonyas, sa lawas ka simbolo. Dali lang ang pag-ingon nagaampo, apan wala nagatuman. Mao ka na ang inyong mga tinakaw. Dili makita sa inyong baba nga nahimo kamong balaan kung walay nakita sa inyong pinuhatan. Kadunay na ko nagisulti kaninyo, ang nagsulti nga sila Diyos na, sinugo sa Diyos, panidi ang ilang sinultihan, ang ilang binuhatan. Apan kung aduna kamoy nakita, tagura lang, apan ayaw sundang ang ilang mga tinakaw. Kung maalamon ka mo, dali na kay kini ninyo masata kung kinsa siya. Labi na kung mantigo ka mong mubasa, busa pagkugi ka mong basa, kay mao ka na ang kaalam nga dili matugat sa pagtuon sa kalibatanan. Kay ang pagtuon sa kalibatanan, lawas na, kahibala, mao'y nagpalayo sa Diyos nga nahigugma kaninyo. Kay nagpataas naman, maantigo naman siyang mamakak, maantigo na siyang magtago, maantigo na siyang magpakarunginan, maantigo na siyang mulimod tungod sa iyang pagtuon sa mga libro. Anakan at tanan sa balaang kasulatan, naglangay-langay o nagagaw ako lang sa iyang lawas, busa tambali ang iyong kaugalingong doktor. Kuha
ang troso, ang karbo, ug kakao. Kay diha nagatako ang inyong pagpakaruinan. Salamat kanimo, anak. Salamat sab kanimo. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong paghatag og pagtagad ining labing mahinungdanon nga video. Og nagalaom ako nga inyo kining nasabtan ang tanan. Ug kamo na ang maghukom ni ini kay ako mismo nakasabot og nakasinati naman niining tanan. Ug busa aron dili kamo maglibog, please like, share og comment kung kamo adunay mga pangutana nga buot ninyong masabtan. Og please subscribe and click the notification bell para kanunay kamong updated every time nga mag-upload ko og mga bagong upload videos. Salamat ug ang Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan. Mag-uban unta kaninyong tanan. Peace out.